dumi. Sa ngalan ni Jesus, ang manluluwas, gisampit ka karon nga among amahan. Ginoong Dios, kaloy-an na ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukod. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ko sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaloyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. Naghangyo kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Itugot nga kaming imong mga alagad nga nagbag-o sa kinabuhi tungod sa penitensya og natudluan sa pagbuhat og maayo. Magpadayon unta sa kinasingkasing diha sa imong mga sugo ug madalanganha sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Mingon ang Ginoo kang Moises, hala, pagdalig lugsong, kay ang imong katawhan nga ipagawas mo sa Ehipto, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang nitipas sa dalan nga palakdan ko unta kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug nagsimba niini. Ug naghalad usab sila mga sakripisyo alang niini. Mingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo mingon kang Moises, nasayod ako nga gahig ulo kining maong katawhan. Karon pasagdi ako aron daglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka dakong nasod. Apan si Moises nangalyupo sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo diay sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon didto sa kapukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko ug ayaw intawon pamtangi sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Mingon ka kanila,
Pasanayon ko ang inyong kaliwatan sa makadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaan ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang nahunahunaan niya nga buhaton ug wala niya pamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang atong mga katigulangan naghimog baka didto sa Horeb ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turo nga mukaog balili. Unya naghisgot siya sa pagpuo kanila, apan si Moises ang iyang pinili ni barog aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpuypoy sa iyang makalaglag nga kapungot. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Hilabihan ang paghigugma sa Dios sa kalibutan, ngayang gihatag kanato ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga dayon. Ang Ginoo manaag kaninyo kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudeo, "Kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga og nagdanag, ug ikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mawang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog, o wala ninyo makita ang iyang nawong. Busa diha kaninyo, busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo, nga diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ug sila mismo magsaksi mahitungod kanako, apan kamo dili buot muari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao, apan ako nasayod kaninyo. Nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Nianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata.
Kung may muanhi hinuon sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawato ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busaon-saon man ninyo sa pagtuo. Apan ayaw ninyo huna-hunaan nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mao'y inyong gilauman, mao'y magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mituo kamo kang Moises, mutuo sab unta kamo kanako. Kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon ninyo pagtuo sa akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag sa tanan. Nindot kayo ang talan-awon ba nga gi-picture kanato diha sa unang pagbasa nga gikuha gikan sa basahon sa Exodus. Si Moises nagtindog atubangan sa Dios. Diha siya sa atubangan sa Dios. Niyang Dios, amahan, suko kaayo ba? Nasuko siya sa mga Israelita. Nga matod pa niya diha sa pagbasa, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Ang mga Israelita nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Naghimo sila og nating baka, larawan, estatua sa nating baka, gikan sa tinunaw nga bulawan. Tinunaw nga bulawan, gitunaw, giporma nga nating baka. Og nagsimba sila. Ilang gisimba kining nating baka. Pareho sa pagsimba nila sa Dios. Tinuod nga Dios. Susuko kayo ang Dios Amahan. Niya gusto niya nga silutan kining mga tawhana. Og si Moises may duol sa Ginoo. Nagtindog atubangan sa Ginoo. Og naghangyo nga dili unta ipadayon sa Ginoo ang pagsilot sa iyang katawhan. Bulahan kaayo sila. Bulahan kaayo ang mga Israelita kay diha si Moises nga milaban kanila. Diha si Moises nga nagampo para nila sa Ginoo. Ug wala ipadayon sa Ginoo ang pagsilot sa katawhan sa Israel. Tungod sa pagpataliwala ni Moises kanila. Maibugta sa mga katawhan sa Israel. Maayo pa sila, naa sila'y Moises. Apan naibalo mo, mas bulahan ta. Mas bulahan ta kaysa mga katawhan sa Israel. Kay dili Moises lang ang naa nato. Ang anak yun sa Dios ang nagpatiliwala kanato, no? Kung mainumdum mo sa pagsugod, kung ka na atong ipaambit ba din nga pagsugod pa lang sa misa, ato ang gipadayag ang ato ang pagpaubos, no? O nagampo ta nga pasayloon sa Ginoo ang ato ang sala.
magitudloan ta sa atong Ginoong Hesus nga mag-ampo unsaon pag-ampo niya. Ang una gyud nga bahin sa iyang gitudlo nato nga human nato simbaha ang Ginoo, mangayo kita og pasaylo sa ato ang mga sala. Magpaubos kita ug ang kuno nato ang ato ang pagkamakas sa sala. Diya sa misa, nagsugod ta sa pangadji, nagampo, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Nga dili gid ta mahadlok, dili ta mahadlok nga dili dawaton sa Ginoo ang ato ang pag-ampo. Dili ta mahadlok nga isalikway sa Ginoo ang ato ang pag-ampo. Tungod kay wala man ta mag-inusara. Diha sa pag-ampo, wala man ta mag-inusara. Kuyog nato nga nag-ampo ang atong Ginoong Hesus. So wala lang siya magtudlo kanato kung saon pag-ampo. Kuyog siya nato sa to ang pag-ampo. Siya nagtindog, si Jesus nagtindog atubangan sa Dios nga atong Amahan. Nag-angyo sa Amahan. Ayaw tawon palabi sa imong kasuko nining mga katawhan. Ayaw tawon pagpalabi sa imong kasuko nining katawhan, kay ako ning katawhan, ako ni silang giluwas. Unya kay ako mang katawhan, imo pud ni sila nga katawhan. Nindot kay no, kanang para nako naghisgot man ko kahapon og maayong balita. Kanabang nindot nga news, good news sa unang sayo sa buntag sa bag-ong adlaw sa atong kinabuhi. Nindot nga para nako good news, maayong balita. Kining kamatuoran nga ang anak ang atong Ginoong Hesukristo nag-ampo sa iyang amahan, naghangyo sa iyang amahan, ayaw tawon og palabi sa imong kasuko nining akong katawhan nga makasasala. Kay ako ni silang katawhan, ako ni silang nga giluwas, gipagkamatyan ko ni sila. Nga kay ako mang katawhan, imo po ni amahan nga katawhan. Nindot kayo ba? Nindot makapadasig. Naibulo mo kining atong gihimo karon, kining santos nga misa. Bililhon kaayo para sa Dios Amahan. Ano man? Tungod kay kanang magtan-aw siya nato nga nagkatigom dinhi sa misa. Nakita niya diha nato ang iyang anak. Makita niya diha kanato nga nag-apil sa kasaulugan sa misa ang iyahang anak, ang atong mediator, atubangan sa amahan. Tigbataliwala ug nag-ingon siya nato, kini mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimut-an pag-ayo, di ba? Ang iyahang gisulti bahin sa iyang anak mao nga kini mao ang akong pinalanggang anak nga akong gikahimut-an pag-ayo. Unya kay nakita man niya diha sa tagsa kanato ang iyang anak, di moingon pod siya nato, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimut-an pag-ayo. Atong paningkamutan ang pag-ila sa atong pagkahiusa kang Kristo sa panahon sa consecration
Kanus-a diha sa konsagrasyon gani, gibag-o ni Jesus ang iyang sakripisyo, no, dito sa Kalbaryo, no, diha sa Santos nga Misa, diha sa altar, gibag-o ni Jesus ang iyang sakripisyo dito sa Kalbaryo. Unya sa at panahon nga maingon siya, pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tadang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Dugang unta nining gipamulong ni Jesus. Idugang nato ang atong kinasingkasing nga amen. Na, yes. Uban sa pagsalig nga kining atong pagsimba makapahimuot sa Dios. Magdasig unta kini kanato, no, diha sa adlaw-adlaw nato nga pagsimba ba, diha sa pagkaamgo sa tinuod nga kahulugan sa atong pagsimba, no? Makadasig unta kini kanato diha sa pag-ila sa dakong gugma sa amahan kanato o maghagit kanato sa pagpuyo o kinabuhi usab sa gugma agig pagbalos sa kaayo sa amahan. Amen. Mga igsuon, sa iyang dakong kaluoy, ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak aron pagluwas kanato gikan sa kaulipnan sa sala. Ato karong ipalanog ang atong mga pag-ampo ug moingon kita, Amahan, luwasa kami. Nga ang mga kaobispuhan ug mga kaparian, kanunay silang mutubo diha sa grasya sa ilang ordinasyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga naa sa awtoridad, kanunay nga mag-amping sa mga tawo nga gisalig sa ilang mga kamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga nag-alagad sa mamasakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga hatagan na sa Dios sa walay katapusang kalipay ang mga tawo nga mihalin na niining adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Maluluyo namong Amahan, maghimo unta namong mga masinugtanon sa imong pagbuot, ang mga penitensya nga among gihimo nining panahon sa Kwaresma. Hinaot nga kining amo karong gisugdan, magdala ka namo nganha sa imong way kinutubang gingharian. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawat na mo kailangan mag-ialay ka ng mga paano sa utang ng mga sinusa. Ay mo kailangan ka namin sa pinagyan. Ang tawag ng Diyos ka ng kalibutan, pwede ka sa inyong pangiyatagon.
Kadawat na mo, kining among gihalad kanimo. Ang dino nga bot sa iyo daw, ginoo sa kamot sa mga tao. May mo kining ailin mo, nga Espiritu. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Itugot makagagahom nga Dios nga ang gasa nga gihalad nining sakripisyo maglimpyo kanamo kanunay ug maglig-on sa among kaalaot batok sa tanang daotan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Padalang imong espiritu aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og kan-a kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, agdahay gunang imong ngalan, umabot ka na ang imong giharian.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyo tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawag
Pagampo kita. Ang sakramento nga among nadawat maglimpyo unta kanamo Ginoo. Itugot nga kaming imong mga alagad malingkawas unta sa tanang sala. Aron ang nasakit tungod sa sad-ang konsensya. Maghimaya unta diha sa kabuhong sa panabang nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Fides supplementum sensum defectui genitore lausidium villatio salus Norbertus Coqui sit benedictio Occidente alvotroque comparsi laudatio. Oratio Imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Malaluyon ug mapamurong Amahan, may dangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga mihasi karon o gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug una-una, kusog sa ilang taha sa pagpangalagad ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa manaigo niini nga sakit nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuma nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nga inhan sa Dios, nagadangog kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya, hinunua luwasa kami sa mga katalagman, o may mayaon o bulahan nga Berhen. Amen.
O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandria, pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga paglimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Diyos, kami mapagsanong nag-ampo, ug ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaigi sa gahom sa Diyos, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Panalipdi kami. Guardian Angel's Prayer, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dahil ko ng Diyos, dahil ko ng iyang santos nga ngalan, dahil ko sa Yesu Kristo, matuod nga Diyos ug matuod nga tao. Dahil ko ng ngalan ni Jesus, dahil ko ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, dahil ko ng iyang bililhon o yamot nga dugo, dahil sa Jesus, diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Dahil ko ng Espiritu Santo, ang Paraklito. Dahil ko ng mahal nga inahan sa Diyos, nga si Maria Santissima. Dahil ko na yung santos o walay buling nga pagkagipanamkon. Dahil ko na yung mahimayaon nga pagsaka sa langit. Dahil ko ng ngalan ni Maria Birhen o ginahan. Dahil ko na yung putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Dahil ko ng Diyos, dahil sa iyang mga anghel o mga santos.